ko! Huwag kang maglihok! Boss, galaw-galaw to, boss, oh. Buyan niyo ako ba? Huwag kang gumalaw-galaw! Boss, yung kausap natin, matagal pa ba sila? Huwag kang mag-alala, Dolpo. Dumating na sila dala ang epektos na pinag-usapan natin. Hayop kayo! Tara, boss, sinabihan tayo na hayop daw tayo. Tarantado! Anong tingin mo sa amin, baboy? Pagkawalan niyo na ako ba? Malayo naman kayo sa akin. Walang awa-awa! Boss, pinagpawisan ako ng maraming singot ba? Matagal pa ba sila? Huwag kang mag-alala. Darating yun sila. Nakabalo ba mo usay bisyon ninyo karon? Wala ka, boss! Wes, buwaso na to ang atong kauban. Pag-ihustay sa pikas. Boss, delikado na itong gibuhat, boss. Sobra pa sa delikado og magtinanga mo. Mauna ang mag-igmat mo. Kay dili basta-basta ang atong kalaban karon. Copy, boss! Okay, let's go! Boss, layo-layo pa, boss. Apoy na gud kayo. Nagsundalo pa ka nga sige kag reklamo. Giuhaw naman gud ko. Aw, giuhaw di ka. Ug baka kita kag sapa. Inom! Hello, Duna. Mustang palibot. Okay tayo. Ako basta diri, boss. Secure ang palibot. Aw, maayo kay mo padayon nami. Move out. Kita ka ana. Mao na tong diskihon. Si Roger. Aw, mao dai na, boss. Boss, parang naamoy ko na sila. Oh, lumabas na kayo dyan. Nakita ka na nako. Lumabas na kayo! Dala na namin ang epektos. Dolpo, tingnan mo. Te! Tabang, te! Okay, boss. Chicks, oh. Dolpo, unsa chicks? Boss, kompleto. Umalis ka na. Ako nang bahala dito, boss. Dolpo, make sure nga tama yan o kumpleto yan. Ikaw nang bahala. Magkita tayo mamaya. Boss, Yes? sibat na. Ako na'y bahala diri. O sige, wag problema. Ay pagdugay-dugay, sugta, tara. Ikaw nga ba si Miss Ang Knight? eh. Ikaw nga ba love of my life? Ikaw nga ba ang icing sa Dugay ra. ibabaw ng Agkapano ha? Ganina ako naghuwat-huwat, nagdikdit, raman ning kagwang.